Mayong buntag sa atong viewers dinhi sa Fabricated Doctrine of Man. So, mayong buntag o niya kita karon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Atong hisgutan kaning duha ka bersikulo nga nasulat sa atong balaang kasulatan nga nag-ingon diri sa Mateo 5:20 ug sa sulat ni Apostol Pablo sa Galacia 2:16. So sa kini ka kontrobersiya nga bersikulo nga atong hisgutan ining kabuntagon mga kaigsunan ko diya sa Ginoo, nag-ingon dinhi sa Mateo ato sang basahon ang mga bersikulo sa tamangayo o tabang sa presensya sa gahom sa balang espiritu. Nag-ingon dinhi sa Mateo 5:20, kay sultihan ko kamo nga ang inyong pagkamatarong dili gani mulabaw sa ila sa mga eskriba ug parisiyo, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang sulat ni Apostol Pablo nga sa Galacia 2:16 nag-ingon dinhi, nasayod nga ang tao dili pagamatarungon tungod sa pagbuhat sa bantay sa kasuguan, kundili pinagi sa pagtuo kang Hesus Kristo. Ug kami mituo kang Kristo Jesus aron kami pagamatarungon pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Ug dili pinaagi sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan, kay pinaagi sa pagbuhat sa pagbantay sa kasuguan walay bisan kinsang pagamatarungon. To God be the glory, mao katong pulong sa atong buhi nga Dios. Magampo ta labing gamahanan nga Dios Ginoong Hesukristo. Salamat kayo nining kahigayunan nga kami magahimo nining maong pagtuon sa pulong sa Ginoo to enlighten our mind and makadugang pod sa kahibalo mahitungod nining atong hisgutanan sa pagkamatarong. Ikaw mo ang Dios nga akong pagkabalaan, akong pagkamatarong, akong pagkatinubos. Ikaw mo akong Dios nga maong akong kaalam. Ikaw mo ang Dios nga magadumala nining buluhaton pinagis imong ubos nga alagad. Dalaygon ka sa walay katapusan, nagahangyo ko kanimo langit no amahan nga magaabli ka sa matag usa ka salabutan nga magapatalinghog tining pulong. In almighty name of Jesus I pray. Amen ug amen. So mao kani karon mga kaigsunan ko sa Ginoo atong hatagan og mensahe kining gitawag og pagkamatarong. Righteousness. Speaking of righteousness, dinhi sa kalibutan, ang standard sa righteousness, kung ang tao maghimog maayo, ingnon gina siya nga matarong siya. So, ang tao nga naghimog maayo, dayag diha sa tubangan sa mga tao, daygon gid siya nga maayo siyang tao. Pero sa iya ding talikod, nagbuhat siya sa tanang dili maayo, only siya ra ang nasayod. Pero dili sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kaning giingog righteousness, gikinahanglan nga kanang matugma kung unsa ang maayo, unsa ang gitawag og hinangpunon og hingpit nga kabubuton sa Ginoo nga imong gibuhat aron ikaw ma-considered nga namatarong ka diha ni Kristo. So what is good, what is acceptable and perfect will of God, mo ni ang ayan himuon sa tao aron siya makabaton sa standard sa righteousness diha ni Ginoong Hesukristo. So ang tanan nagsumika diha ni Ginoong Hesus. Pero dinhi sa bahin sa kasulatan nga atong gibasa mga kaigsunan ko sa Ginoo, dinhi sa Book of Matthew, kontrobersiya ni siya. Kun imo siyang lantawon, kumbaga sa atong gibasa kagani sa inyong nadungog, nag-ingon diri sa Matthew nagaghat si Ginoong Hesus mismo nag-ingon nga kung ikaw dili gani mo lampas or dili gani mo labaw ang imong pagkamatarong sa mga parisiyo ug eskriba, di ka makasulod sa gingharian sa langit. Unyang ano man sad ni si Apostol Pablo, nag-ingon man sad siya nga nasayod ako nga ang tao dili pagamatarungon tungod sa pagbuhat sa pagbantay sa kasuguan ug kani nga kasuguan nga gihisgutan ni Apostol Pablo mao kani ang ginatudlo sa mga parisiyo ug eskriba nga ipatuman sa mga tao. So kontrobersiya gid kay siya nga maong sulat. So gikinahanglan ato siyang hatagang katin-awan nining kabuntagon karon aron ang matag-usa nato mahimong makabaton sa kahibalo unsa gid ang pagkamatarong nga giila sa Ginoo. Kanang pagkamatarong nga maayo, acceptable and gitawag og perfect or hingpit nga pagtuman sa kabubuton sa tong buhi nga Dios. So saysay lang gamay mahitungod dinhi sa Book of Matthew. Ang Book of Matthew mga kaigsunan ko sa Ginoo, gisulat kini ni Apostol Matthew, naghisgot gani siya nga natawo si Ginoong Hesus. Dayon, ang Book of Matthew nag-emphasize nga si Ginoong Hesus namuhat diha pa siya sa lawas, namuhat siya it is under the dispensation of law. Gipanghimatud-an sa ni siya ni Apostol Pablo dito sa Galacia kapitulo 4 bersikulo
4 nga nag-ingon siya, apan sa pag-abot sa tuk mga panahon, ang Dios mipadala sa iyang anak na tao ug babayi, na tao ilalom sa kasuguan. So, nanatay conclusion nga sa ministry ni Jesus Christ nga diha pa siya sa lawas under the dispensation of law. Mao ni nga niingon siya nga kung ang inyong pagkamatarong dili gani mo labaw sa pagkamatarong sa mga Hudyo ug eskriba, dili gid mo makasunod sa gingharian sa langit. Kay naa pa siya sa dispensation of law. Unsa man ang kaluwasan sa dispensation of law? Ang kaluwasan sa dispensation of law, 100% obedience of the law. Whereas, kaning ministry ni Apostol Pablo, it is under the grace dispensation or Holy Spirit dispensation. Nag-ingon siya nga dili na pagamatarungon pinaagi sa pagbantay sa kasuguan kundi sa pagtuo kang Hesukristo ug kami mituo nga si Hesukristo, kami pagamatarungon pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Dili pinaagi sa pagbantay sa kasuguan kay pinaagi sa pagbuhat, sa pagbantay sa kasuguan walay bisan usang matarungon. So let us rightly divide the word of truth. Ang kamatuoran na bahin sa ang uban 8, ang uban 6, ang uban 7. So sa mga dispensasyon niya kita karon sa kapanahonan sa grasya. Human si Ginoong Hesus namatay, nabanhaw, human siyang pagkabanhaw, doon na siya last 12 of Testament, nga mutog, magpabotismo maluwas sa panandili, mahinukman sa silot, gikinahanglan, iwali ang maing balita, nga doon sa tibok kanasuran, tibok kalibutan, nga ang maing balita, nga mao si Ginoong Hesus, nga namatay, na tao, namatay, nabanhaw, mingkayab, ug mibubo siyang balang espiritu. So in this grace dispensation, wala na nakabasi ang pagkamatarong sa tao diha sa mga kasuguan, kundili ang pagkamatarong nga gibuhat ni Ginoong Hesus. Nganong niyon ko gibuhat ni Ginoong Hesus? According to Apostle Paul sa Episo kapitulo 2 bersikulo 6 ngadto sa 10. Taas-taas ni siya. Naghisgot siya diri. Og mibanhaw ka na ko uban kaniya og nagpalingkod ka na to uban kaniya na langit ng dapit pinagi kang Kristo Hesus. Aron nga sa mga katuigan nga umalabot, siya magapadaya gadili masukod sa kadagaya sa iyang grasya. Tungod sa iyang pagkamapuangoron kanato diha kang Kristo Hesus. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas, pinagi sa pagtuo ug kinidili inyong kaugalingong kahimuan kinihatag sa Dios. Dili tungod sa inyong binuhatan aron wala bisan kinsang magpasigarbo. Kay kita, iyang mga binuhat, hinimo diha kang Kristo Hesus alang sa mga maayong binuhatan, nga gilaraw ng daan sa Dios aron niini magawi kita. So gibuhat sa Dios ang atong pagkamatarong. Dili pinaagi sa pagtuman sa kasuguan, kundili pinaagi sa grasya ni Ginoong Hesukristo. Sa dihang mituo ka, nga na Dios nga namatay alang nimo galang nako, pinaagi sa maong dugo, mapasaylong atong sala. Kanang imong pagtuo banan nimo sa buhat, sa pagdawat sa iyang kamatayon, pinagi sa bautismo sa tubig sa ngalan ni Jesus, mahitabo nga ikaw mahimong iya ni Kristo, tungod kini dawat ka ni Kristo, pinagi sa bautismo sa tubig. Ug sa maong butang, dihang dapita, nakadawat ka sa gasa sa balang espiritu, nga mao ang pagkamatarong. Sumala sa nasulat sa Episo 4:24, isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga tinuod nga pagkamatarong ug dagway sa Dios, ha? Tinuod nga pagkamatarong ug pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Mao kani karon ang basihanan nato sa pagkamatarong. Si Kristo nga niya nato, siya ang atong kaalam. Siya ang atong pagkabinalaan. Siya ang atong pagkatinubos. Sumala sa gisulat ni Apostol Pablo sa 1 Corinto 1:30, nagingon siya dinhi, atong basahon para klaro ang maong mensahe. Kay gumikan kaniya, kamo nga anak kang Kristo Hesus, iyang gihimo ang atong kaalam, nga atong kaalam, atong pagkamatarong, pagkabinalaan ug pagkatinubos. Busa sa ingon na sa hisulat, siya nga magpasigarbo, ipasigarbo unta niya ang Ginoo. So karon mga kaigsunan kustong buhi nga Dios, tataw kayo in this grace dispensation, in this Holy Spirit dispensation, righteousness is of God. It is not required sa 100% obedience of the law. Pero kung tinuod ka nga nakabato ni Kristo, ang kanang-kanang kabalauranan ug mga tulumanon nga kanang gitawag og dili kabalauranan ug tulumanon, kanang gitawag diha sa book of
Deuteronomy, kanang moral law, mununot na diha nimo. Kay si Kristo nga imong nabatunan, dili na siya mamamatay tao. Dili na siya inggitero, di ba? Wala sad siya nagtugot na magsimba taglaing Dios. Mao na siya nga ang tanan nga moral law automatic na nga mo reflect sa imong kaugalingon kay gibuhat ka ni Kristo aron sa pagbuhat sa tanang maayong butang sumalas ng gibasa ka ganina sa Episo kapitulo 2 bersikulo 10. So karon mga kaigsunan ko sa Ginoo, basihanan sa righteousness, it is Christ in us. Si Kristo nga niya kanato mo'y tinuod nga pagkabalaan ug pagkamatarong. Mao ni mga kaigsunan ko sumbuhi nga Dios, wala nag-away ang maong bersikulo at ang gibasa sa Mateo 5:20 ug diri sa sulat ni Apostol Pablo, kundili ang nahitabo do na lang siya gitawag og kausaban sa pagpadayag sa Dios kadto sa pagmatarong sa tao. Sa una nga panahon sa dispensation of law katong kang Mateo nga kung dili mo labaw imong pagkamatarong sa Hudyo ug Skriba di ka kasulod sa gingharian sa langit, it is 100% obedience of the law. Pero pag-abot ni Ginoong Hesukristo, si Kristo na ang nagbuhat natong matarong, pinaagi sa gahom sa balang espiritu nga iyang gipiyal sa tao. So karon ang pagkamatarong mao kani gibuhat sama sa dagway sa Dios. Mao na nga mga kaigsunan ko sa buhi nga Dios, wala nagkasupakay ang Biblia. Ang pulong sa Ginoo dili gid na siya masayop, pero do na lang siya gitawag og kanang rightly dividing the word of truth. Kinahanglan i-rightly divide nato aron dili ta maghibog. So karon mga kaigsunan ko sa Ginoo, ang pagkamatarong si Kristo nga niya sa sulod nato. So ang Roma 8:9 nag-ingon diha, kung wala ka makabaton sa Espiritu ni Kristo, dili ka iya ni Kristo. Bisan pag unsay imong titulo nining kalibutana, bisan pag unsay imong mga achievements nining kalibutana, dili na siya basihanan nga ikaw usa nakakatawo nga maalamon, usa nakakatawo nga maayo mo hisgot sa mga butang. Ang basihanan sa kaalam mao si Kristo. Dili ang imong achievements, dili ang imong educational achievements, dili ang imong mga kahibalo, kundi ang kahibalo nato diha ni Kristo. So sa ako lang ginaingon, wala nag-away or wala sila nag-collide ang duha ka punto sa Biblia akong gibasa kundi nahimong nahiuyon. Kay in this grace dispensation mga kaigsunan sa Ginoo, niingon po si Pablo dito sa Book of Romans chapter 3 verse 19. Nag-ingon siya dito nga karon nahibalo kita nga bisan unsay gisulti sa kasuguan kini gisulti ngadto sa mga nailalom sa kasuguan. Aron nga tibuok kalibutan mahisakop ilalom sa paghukom sa Dios. Kay sa tubangan sa Dios walay tawo pagamatarungon pinaagi sa pagtuman sa kasuguan, kay pinaagi sa kasuguan mahimo hinong may kahibalo sa sala. Apan karon sa pagkamatarong gikan sa Dios gikapadayag na gawas sa kasuguan. Gipamatudan man gani kini sa kasuguan ug sa propeta. Ang pagkamatarong gikan sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus alang sa tanang magtotoo. Alang sa tanang magtotoo, ang dili magtotoo, ang wala nakabato ni Kristo, ang wala mo dawat sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo pinaagi sa water baptism in Jesus name, dili pa na siya ma-considered nga magtotoo. Kaya wala man gani niya gidawat ang maong kamatayon pinaagi sa bautismo sa tubig. May pagtuo ba? So ang pagtuo, nahimo gyud na ebidensya sa dihang gidawat nimo ang gahom sa balang espiritu pinaagi sa pagdawat nimo sa bautismo sa tubig sa pasayloan sa imong sala nga mao ang kamatayon ni Ginoong Hesus. Ingon ani ang nahitabo mga kaigsunan ko sa Ginoo. Sa dihang nindawat ka, si Kristo mismo ang naghimo nimong matarong. Dili ang imong kahimuan. Sa dihang ang gahom sa Dios is imong kinasuluran, si Kristo na ang imong ibayaw. Dili ang imong mga kahimuan. Nga imo ikapasundayag, nga ako ning nahimo, nahimo nako ni tungod ni Kristo nga niya sa sulod nako. That is the right term nga himuon sa usa ka tawo nga nakabato ni Kristo. Dili niya ang kunon nga iyang kahimuan, but kahimuan ni Ginoong Hesus nga naa sa iyang kinasuluran. To God be all the glory, dalaygon katong buhi nga Dios. So hopefully nga doon na mo'y nakatunan. Then feel free to comment sa comment section. Then i-follow up me sa among video uban ni Pastor Julius Pandico sa
fabricated doctrine of man. To God be the glory, dalaygon ng Ginoo, magampo ta. Silimbahon nga Dios, Ginoong Hesus, salamat kaayo sa maong kahigayunan nga kami nakakutlo na usab ug mga pagtulunan mahitungod sa gitawag og pagkamatarong. Ikaw mo ang Dios nga magapamuhat labaw sa tanan, mag-abli ka sa matag usa ka salabutan nga nagapatalinghoג. Ug ang mawala magkapatalinghoג dinhi nga imong mga tinawag Ginoo, ipaabot kani sa ilang igdulong. Kaning tanan ang pangayag pasalamatan sa gamahan ng ngalan ni Kristo Jesus. Among dakong Dios ug manluluwas. Amen ug amen. Dalaygo na atong buhi nga Dios, mayong buntag sa tanan o kininyong ubos nga alagad sa Sister Eileen Monticalvo, magaingon ka natong tanan. To God be all the glory.